Sumala sa psychology, kung ang usa ka lalaki naa aning 5 ka klase sa kinaiya, tinuod yun siyang maayo nga tawo ug mas talagsaon kini kaysa sa gihunahuna sa kadaghanan, paminaw ug maayo. Mao ni ang 5 ka ilhanan nga ang usa ka lalaki tinuod yun nga maayong tawo. 1. Kanunay siyang nag-inusara. Dili tungod kay dili siya ganahan og mga tawo, kundi dili tungod kay nakakat-on siya nga mas bililhon ang kalinaw kaysa atensyon. Gipili niya ang kalidad sa relasyon kaysa sa kadaghan sa kauban. 2. Lalom siya og panghunahuna. Gapamalandong siya sa kinabuhi, sa mga tao ug sa iyang kaugalingong mga sayop. Panagsara mo pahulay ang iyang hunahuna tungod kay ang tinuod nga pagtubo dili man gyud muhunong. 3. Dali siya makasabot sa mga tao. Usa ka tan-aw, usa ka pulong o usa ka gamayng lihok kasagaran igo na aron makita niya ang mga butang nga wala makita sa uban. 4. Mas daghan siya naagian nga mga pag-antos kaysa sa nahibaluan sa uban. Apan imbis nga mahimong dautan, nahimo siyang mas maalamon. Imbis nga mupili og panimalos, gipili niya ang pagpugong sa iyang kaugalingon. 5. Wala siya nagkinahanglan og approval sa uban para mahibaluan ang iyang bili. Ang iyang pagsalig sa kaugalingon dili hinulaman gikan sa opinyon sa uban. Nagikan kini sa kahibalo kung kinsa gid siya. Ug mao ni ang pinakaimportante sa tanan, ang lalaki nga tinuod gyud nga maayo, dili bulala og baba. Wala siya nagkinahanglan nga pamatud-an iyang kaugalingon. Ang iyang kinaiya maoy gauna og sulti, bisan wala pa siya gatingog. Ug sa kalibutan nga puno sa kasamok, kana nga matang sa kusog talagsaon kaayo.